Maayong buntag sa tanan, mga kaigsunan po ni Kristo. Ani sa kita sa atong YouTube channel. Welcome sa tanang mga subscribers, viewers o sa mga sharer. God is good all the time. Atong topiko karon mao ang Sacred Heart of Jesus nga unang adlaw karon sa June ug ang bulan sa June gidedicate kini sa bulan sa Sagrado Corazon nga si Jesus nga matuod nga Dios o matuod nga tao. O kasing ni Jesus, tuburan ka sa Dios, himo nga maimo na king kasing ko. Dungga na Jesus ang pangaliya ko. Karon sa gihapon imo na ako. So, ang Sacred Heart nagpakita o gi-introduce kini sa usa ka madre, a Roman Catholic nun nga si Sister Margaret Mary Alacoque nga maoy gipakitaan sa Sacred Heart. Ug sa 19th century gikan sa mystical nga gipadayag ngadto sa uban usab nga mga madre sama sa madre sa Portugal nga Blessed Mary o Divine Heart, usa ka German Catholic nun nga nagabisyon usab sa Sacred Heart, usa ka Madre Superiora sa Good Shepherd Convent ug si Pope Leo XIII nagakumpos sa consecration prayer sa Sacred Heart ug adunay encyclical letter nga ga-encourage sa tibuok kalibutan o tibuok Roman Catholic nga niadtong June 11, 1899 ug ga-promote nga ang unang Biyernes mao kini ang devotion ni Sacred Heart. So si Pope 11, Pius 11 encyclical letter atong May 8, 1928 nagmatuod ang simbahan nga irespeto ang bisyon ni Saint Margaret sa giingon ni Jesus nga mga promise kon sa mga tao o sa mga Kristiyano nga nagadiboto ni ining Sagrado Corazon. Nag-ingon si Jesus nga siya nagpakita ngadto kang Saint Margaret sa mga promise ug adunay mga promise nga kadtong naghatag pasidungog sa iyang kasing-kasing matagaan ug uban ang kadagaya sa langitnong grasya. Ihatag ko sa ila ang tanan nga grasya nga gikinahanglan alang sa ilang kahimtang sa kinabuhi. Ihatag ko ang kalinaw sa ilang pamilya. Ug akong hupayon sila sa tanan nilang kasamok. Ako ilang dangpanan sa kinabuhi ug labi na diha sa kamatayon. Madagayaon kung magpanalangin sa tanan nilang gimbuhaton. Ang makakaplag sa akong kasing-kasing ang gigikanan sa walay katapusang kadagatan sa kaluoy. Tipid souls maong mahimong mainiton. Ang mainiton nga kalag dali lang nga mobangon sa labing kahimpitan. Panalanginan ko ang mga lugar sa akong kunkinsa, ang mga lugar nga gibutyag o ginasimba ang larawan sa Sacred Heart. Ihatag ko sa mga kaparian ang gahom nga paghikap sa labing mga tig-a nga mga makasasala. Ang mga tao nga nagpakaylap sa
niini nga debosyon adunay ilang pangalan sa walay katapusan na sulod sa akong kasing-kasing. Sa akong kaluoy, sa akong kasing-kasing, ako nagasaad nga ang tanan nga pagmahal akong ihatag kadtong mga nagkalawat o may kalawat matag First Friday sa siyam ka buwan nga sunod-sunod. Ang grasya sa katapusan nga paghinulsol, dili sila mamatay nga dili makadawat sa sakramento. Ug ang akong kasing-kasing mahimong ilang kaluwasan, luwas ug dalampanan sa katapusang oras. Mao kini ang promise ni Jesus Christ sa mga Roman Catholic o Kristiyano nga nagadibuto sa Sacred Heart of Jesus. So, ang iyang kapistahan mobable kini every third Friday after sa Pentecost, mao ang iyang fiesta. So, adun ako'y testimony, kabahin kani sa akong amiga nga nagmasakiton o na-admit siya o samtang dito siya sa iyang room, iyang nakita nga dunay larawan sa Sagrado Corazon o pagkaalasay sa buntag bihayag ug sama nga murag dakig istorya kaniya ug diha tungura adunay may bisita niya nga madre ug nag-open sila sa Biblia ug nakita dito sa Biblia si Mama Mary. So gitambagan sa madre nga magdeboto ka sa ni Mama Mary, mag-rosary ka everyday ug magdeboto ka sa Sagrado Corazon. So kani usab nga ug katong akong amiga nga masakiton until now buhi pa siya. So ang iyang sakit ato cancer in the blood. So gikaluy-an siya sa Ginoo, gitagaan pa siya og panahon. Ug another testimony sa akong kinabuhi, ang among pamilya dili mi perfecto, among papa, among mama, ang mga magsuon, perting gubuta. Away diri, away dito nga may among makita kanunay. Apan, luyon ining tanan, tungod kay si mama, ang among inahan, nagadiboto sa Sagrado Corazon, miabot gyud ang panahon karon. Until now, ang among papa ug mama, sila gihapon. O wala gyud ni bisa pagkapilang higayon nga nagbulag-bulag pero wala gyud mahitabo nga nagkabulag sila hangtod karon buhi pa ang among mga ginikanan na save ang ilang marriage ug kaming mga anak usab 8 mi kabuok until now kay kaloy-an sa Ginoo bisan tuod nagklase-klase man gyud ang mga kinaiyas magsuon pero tungod sa pag-ampo sa among inahan o pagdeboto niya sa Sagrado Corazon, misaad si Jesus Christ nga ang kalinaw sa pamilya iyang ihatag ug upayon niya ang mga kasamo. So, daghang salamat sa Ginoo nga ang among mama bisan tuod og dili perpekto pero nagadeboto siya sa Sacred Heart o kami usab kaming mga anak gikaluy-an sa Ginoo no nanapoy mga pamuyo o kaluoy sa Dios murag wala pay nagkabulag sa among magsuon nga magtiayon. So mga kaigsunan ko ni Kristo atong pamalandungan kanunay nga kining Sagrado Corazon si Jesus Christ kini nga mipaambit sa iyang kasing-kasing ug mihatag siya og mga promiso sa mga tao nga hatag o nagdebosyon ni ining Sacred Heart of Jesus. So pamalandungan nato o atong pangayoon sa Ginoo nga kitang tanan magdeboto sa Sacred Heart of Jesus Christ. So maayong buntag ug daghan kay salamat mga kaigsunan ko ni Kristo.